Moabot sa 214 ka mga security guard under sa GDS Security Agency ang nawagtangan og trabaho. Human nga giputol sa Cebu City Hall ang kontrata mga kabombo. Wrong timing kayo kay naghinangat ang Pasko. Nawagtangan pa jud og trabaho ang mga security guard o ang uba nila mga pamilyado. Naamong in town kay naigo sa crossfire sa politika. Bisan og nagtinarong sa ilang pagtrabaho, pagkagwardya, apa dadama in town tungod kay ang tag-iya sa GDS Security Agency amigo man ni Attorney Joey Dalosa nga nakabangi ni Cebu City Mayor Michael Rama mga kabombo. Sa akong nahibawan nga 2025 pamandiay, mahuman ang kontrata tali sa Cebu City Government o sa GDS. Apan wala naman gipa-duty ang mga gwardya o boss sa GDS nga naka-assign sa Cebu City Hall kay mag-ilis na pod og lain nga security agency. Matud pas mga alipores ni Mayor Michael Rama nga maong mag-ilis sila og security agency kay loss of trust and confidence daw og poor performance ang mga gwardya. Pangutana, nganong nawala man, nganong nawagtang man ang trust and confidence sa mayor ngadto sa GDS Security Agency? Naabay mga guard nga buluyagon diha sa Cebu City Hall. Asa man dapita ang poor performance ang mga gwardya. Nagtuo ko nga alibay na lang ni sa mga alipores ni Mayor Michael Rama. Nga tila sa lapalapa. Unya nakabantay ko basta dunay bugat nga mga isyo ang Cebu City Government timingon man nga ang mayor mularga kini sa laing nasod. Daghan kayo og problema ang Cebu City apan ang mayor gasige lang og bakasyon mga kabombo. Sama sa isyu sa MCWD. Mupagawas gani og announcement ang kagamahanan sa Dakbayan sa Sugbo batok sa chairman sa MCWD timingon man sad nga nakabakasyon ang mayor kadaghan na ni nahitabo mga kabombo. Basta mularga ang mayor sa laing nasod, dunay announcement ang mga alipores sa mayor batok sa chairman sa MCWD nga si Dalos. Onya karon sa issue sa Cebu City Government o sa GDS, wa gihapon si Mayor Mike Rama nagbakasyon na sad, nagpahayahay sa iyang baga mga kabombo. Oy mga alipores ni Mayor Michael Rama! Ayaw mo palabi og laban ana inyong amo. Kung pananglitan hatagan ng sakit sa Ginoo kanang inyong amo o simbako og matigbak, simbako og matigbak na. Simbako og matigbak na. Asa na lang mo puniton. Sobra naman ang taon ning inyo ha. 214 ka mga gwardya gipangkulba ninyo sa kaldero. Unsan may ipakaon nila sa ilang mga pamilya? Nga giwagtangan naman ninyo og panginabuhian, giwagtangan man ninyo og trabaho. Dili man sad di man sad mo kamao mo bati og kaluoy. Sama sa mga gwardya nga nag-duty nga nawagtangan og trabaho. Di mo kamao mo bati og kaluoy ba? Ani mga tawhana 214 ka mga gwardya. Kung kamo kunoy mawagtangan og trabaho, malipay ba mo? Ubos sa Rama administration, daghang trabahante sa Cebu City Hall ang nangatangtang. Unya karon hasta ang mga security guard sa GDS naamong pa. Wa ni mga trabaho. Wa ni mga trabaho tungod sa pagdumot sa mayor ngadto ni Attorney Joey Dalos. Akong mahulagway nga anti-poor ang mayor. Iya man ning gilisod-lisod og maayo ang mga trabahante nga nagtinarong man sa ilang panginabuhi. Nagtinarong man sa ilang trabaho, giamong man ni Mayor Mike Rama. Oy, Mayor Mike Rama! Kung naa kay kalagot ni Attorney Joey Dalos, ayaw damaya ang mga gwardya sa GDS Security Agency. Tungod ba kay friend sila ni Marjorie o si Attorney Dalos, imong amungon ang mga gwardya? Dili ko motuong nga nabuang na ni si Mike Rama. Pero kani iyang gihimo binuang naman Grabe